Crime and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga nagtago sa iyang address sa Cebu City. Hanggang tuwang tatampo, nagdasangan nga Reva. Recorded by X Thunder Gaming. Sorry ha. Dugay ko nga mauliron sa ato. Ikaw lang ulay pag-dinner ha. Tag-ano na ako pa. May date na sad karon no. Ikaw, ginak. Karo man kayo ba? Nahala, sige pa. Enjoy. Pagipangaon na lang kung gawa sa akong amiga. Sige nak, enjoy mo. Pag-text ako, lauli na ka. Okay pa. I love you. Love you to nak. Close kayo mo si mong papaday, no? Oday. Baby pa lang ko. Sira mo para na ako. Kinamatay man ako mama sa dihang ipanganak ko niya. O okay rin mo nga mangita si Glain? Why not? Ako magani sigig push niya nga, mga sawag lain. Aw, kasweet yung amahan ug anak, uy. Kay lakaw ron? Wa pa. Wa ko trabaho ron. Nga naman. Ako na ako'y bisita ron nga maani sa bahay. Mao ba? Amigo na nako. Last na mong kita paghaya pa ni mama nimo. Baby pa kay kadto. So, unsa man pa, magloto ko? Kaning pwede ka tong special unta nimo nak. Specialty na ako? Oh, sige pa. Uy, kaso. Mula ka lang ako kadiyot para mangumpra. Sige nak. Salamat. Okay, nini? Dali na. Yan na siya. Yan na daw ang amigo ni Papa. Nak. Paulisit ito ang rinimo. Akong amigo. Hi, Tito. Dako naman tayo ka, Riva. Sa una sa nibiya ko din sa Pinas, buwan pa lang ka atong. Karon, daga nagit kay ka. Nanatingali kayo uyab, no? Ha? Wa pa, Tito, oy. Wa pa'y nasaag. Sa imong kagwapa, wag ay nanguyab ni mo. Naaman, Tito, pero wa mo ko'y natay pa nila, God. Mga usata, pre. Lami kayong giluto sa kong anak ko. Yang specialty. Ay, niyapag ng tingali ko. Dili man inuun mawas, Tito Andres, sa una-una. Ang best friend ni Papa. Ay, dili man siya mailahan ko nga may edad na. Anya, nindot pag itong porma. Klaro kaayo nga, inatiman gud niya iyang lawas. Unsa? Ganahan kas best friend sa imong papa? Uy, pag-sure, uy. Amawa bitaw di Gemma. Kung makikita lang kaniya ay hot good kaayo siya bisan idaran na. Pangitaglain dayo, uy. Kay for sure, may asawa na ginang best friend sa imong papa. Naabtan gid kog uwan da. Kusubra ba kaayo? Ay, sao man ako pag-ulian ni. Uy, wa pagit kadungan ron kay wa mo report sa opisina si Gemma ganina. Kay nasakit. Oh, kinsa man silig busina sa sakyanan? Ako ka mo'y tuyo, anak. Riva! Sakay din eh. Ihatod ka sa inyo. Si Tito Andre? Recorded by X Thunder Gaming. Nag-text si Papa ni Monaco.
Basin ko na og magianti ka din sa inyong trabahoan kay kusog ang uwan. Mao ba Tito Andre? Salamat ha. Wa isa pa yan. Oh, basa kay ka, no? O lagi. Hubuan lang ko ning akong polo. Nagsando raman hinoon ko. Sige. Tito Andre, may asawa ka na? Nga no nakapangutan na makana. Wa lang. Curious lang ko. Sa una na, pero buwag na mi. Kay nakakita mo siya glain sa gawas. Uy, hala. Mao ba? Pero nami anak. Usa ka buok. Naaniya. Okay naman ako. O dugay naming buwag. Tito Andre. Unya, dalipay ka nga single siya? Siyempre. Single ko niya. Single po siya. Pero day, Rev. Best friend in town siya si mong papa, uy. Nga naman di ay. Age doesn't matter, man. Day. Happy birthday, Reva. Gift na ko nimo. Thank you, Tito Andre. Nalipay ki ko nga nianhigig ka sa akong party karon. Si papa nimo. Nasa kusina, Tito. Nagawa ni mo. So, maulit na ko, Reva. Kung na tuog man na sa papa nimo. Saon na pagina siya. Dili makalahutay og tagay nga dugay. Sige, Tito. Salamat gid kaayo. Sige, aris ako ha. Tito Andre? Gano? Oh. Reva. Good night. Amping. Ay, nanginit man kihapon ko ang tutkaron. Nga nagkunaon ako sa kong pag-kiss niya. Nabuang nakit ko ba? Anong kibuhat man to na ako, eh? Si Tito Andre nag-text. Magkita ta. Makikita siya na ako? Before ka mastorya, gusto lang ko mahibaw ka dito nga tinuyuan to na ako kung gibuhat gabi. Og, uwa ko magmahay. Reva. Bata ka pa. Dili na ko bata. Nahibaw ko sa kong gibuhat. Pero dili malipay si papa ni mo ni. Mangutan ako ni mo dito. Imposible ba nga makagusto ka na ako? Reva. Kaya ang tinuod, sa unang palang pagkakita na ako ni mo, nakagusto na dahin ko ni mo. Og way adlaw nga dili ko magkuna-una ni mo. Reva. Pasaki ko, please. Hindi ata sasakinan. Uy, makakita na to din eh. Dili. Mangito naghustong lukarap paraan eh. Reva. Andre. Ang binuod. Sa una palasad na akong pagkakita ni mo. Di ka na mawa sa kung nauna. Tinuod. Yes. Pero napukong ko. Tungod kina ako'y respeto ni mo. Ilabi na kay anak ka sa akong best friend. Mahal ti ka, Andre. Nahibaw akong paspas ra kaayo, pero mao ni tinuod. Mahal sa tika, Reva. Pre, wa ko'y mahimo kung nagkahigog maay mo sa akong anak kay 27 na masana siya. Na naman na siya sa sakto nga pangutok. Ang ako lang, pre.
siguro nga way sabit ang inyong relasyon. Kanabang way problema ang moabot ba? Taon pre, nag-inusarang anak na nako si Reba. O gili ko gusto, nga imo siyang pasakitan. Thank you, pa. Isaad ko, pre. Di may tabo nga pasakitan ako siya. Doon ay mga higayon nga mosamok na mo iyang asawa o iyang anak. Kidili ko nila madawat. Pero makita na ako nga labanan gid ko ni Andre. Og bisan 18 years among gap ni Andre, pero pinangga og mahal kaayo ko niya. Dinhin na lang ko, Tom. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitang mga higalang kaagin ni Reva nga nagtago sa iyang address sa Cebu City uban sa awit nga iyang kipagayo, awit nga regalahan. Huwag na huwag mong sasabihin. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.